Wala na makasibat ang mga driver sa payong-payong e-bike sa Tulip Drive o Barangay 76-A, Ecolan, Davao City, diang sorpresang naghimo og operasyon ang mga enforcer sa City Transport and Traffic Management Office niyatong Biyernes sa gabi. Sumala ni Jess Pendulat Sisay, ang team leader sa grupo, ang ilang aksyon tungod sa reklamong ilang nadawat batok sa mga payong-payong e-bike na makabangga og sakyanan nga matiway lang o gimaneho pa sa mga minor de edad. Ang mga bata nga minor de edad ang nag-operate during night time. So, nang pipila ka netizen or personal mga tao nga nagreklamo kay namay pipila ka nabanggaan or nakabangga ang mga bata sa mga sakyanan. Wala magkulang ang CTTMO sa pagpasabot sa mga ginikanan nga bawal ang mga minor de edad nga magmaneho og payong-payong nga e-bike o bisan tricycle. Naipipila na po ka mga wala maregistro sa TRT. So, ibiripansa na mo isa-isa ura na mo, sir. So, before may nag-operation, sir, nakatag na may komando sa tarang mga nag-operate sa mga e-bike na i-aware na ninyo, ibawal ninyo ang mga minority edad nga mag-drive sa e-bike. Busa, gipang impound nila ang mga nasakpan at ulos operasyon, hilabi na ang mga walay rehistro. Susihon pa sa CTTMO, ngadto sa Transportation Regulations Division sa City Hall kung legal ba sa pagpamasada ang mga payong-payo nga e-bike.